Human gideklara sa gamhanan sa lalawigan sa Bohol ang dengue outbreak tungod sa nagsakang kaso sa dengue. Ang Bohol Provincial Board may pailawom sa lalawigan sa state of calamity. Sa sesyon sa miaging Martes, gi-aprobahan sa Sangguniang ang rekomendasyon sa Bohol Provincial Anti-Dengue Task Force nga ipaubos sa state of calamity ang probinsya tungod sa dengue outbreak. Sa labing uhing talaan sa Provincial Health Office, miabot na sa 5,839 ang mga kaso sa dengue. Gikan sa Enero hangtod sa Agosto 24, 14 sa mga gitakbuyan ang nakalas. Tungod sa nagsaka sa mga kaso sa dengue, gihatagan na og mga supply sa IV fluids ug NS1 kits ang napo ka mga government-managed hospital kanimutang sa nakadaiyang dapit sa lalawigan. Ang NS1 kits usa ka kit nga masayran dayon nga ang usa ka suspected dengue patient positibo sa dengue. So bahin nini giawhag sa kagamhanan sa lalawigan ang mga mulupyo nga kanunay nga manglimpyo sa ilang palibot ug magpahaling dayon kung adunay or magpahiling dayon kung adunay gipamati sa lawas.